prinsipe dito kakalawa ug sa tanang nga mga balaan espiritu 21 kaagyan sa tanang mga anghel nga niya karon. Maayong hapon, may hapon sa kaninyong igsoon. May hapon. hapon. Leader. Karon di ata karon magpasalamat ako kako nga aniya kita karon nagkatigom usab. Aros pagtuman ining maong mga gibuhaton. Isip usa ka mga sumusunod sa atong pagtulunan ni Kristo ug sa kang Papa Sagrado. Niya kita karon mo malipayon kita nga nagkauban o kini nga atong panagiusa kalipay usab sa atong balaang amahan. Ang mensahe akong gabayng paambit lang ini nga ako na karon aniya kita ang akong ikasulti nga padayon kita sa atong mga buluhaton hantod sa asa gyud kutob ang atong mga gimbuhaton kay kini isip mga gimbuhaton man para sa pangandam meaning umaabot nga dili lang kayo maabot ug ang uban nga mga panagna nahitabo na nga ang mga nasod batok nasod magkaguliyang na tungod sa mga punuan sa mga nasod sa tibok kalibutan nga wala na nagkahiusa ug kini ato nang nasaksihan kay sulti na magini sa balaang amahan sa unang panahon atong nasaksihan iyang gisulti og nalatid usab sa balaang kasulatan ang maong mga panghitabo ug ang atong pagpangandam atong tigunon kay kini gibuhat sa Dios alang sa aron nga kita maluwas kay magunsa man ang kalibutan kung mga matay tang tanan aduna gi may bilin sumala sa iyang sulti ug kadtong magmulahutay uban kita kaniya sa pagpuyo sulod sa usa ka libo ka tuig bulahan ang makaangkon ini kay masaksihan ta sugod karon hantod nga matapos ang kalibutan hantod sa sulod sa usa ka libo ka tuig mahimo kitang buhing saksi nining kalibutana kay sumala sa iyang gisulti pag-uhon ang kalibutan mausap ang dagway sumala sa iyang sulti mahitabo gayon ang iyang gisulti kay alpha ang omega man ang nahitabo kanito mahitabo sab karon usa kining pagpangandam ato kining paningkamutan kay usa man kini nga atong tumong og tuyo nga matuman ang iyang gisaad nga kinabuhing dayon o kining giingon niya nga katalagman ang uban nahitabo na ug ang uban wala ta nasayod kung ano sa kini moabot sa atong dapit ang uban nga mga nasod nahitabuan na linog ubat kadtong mga nasod nga wala na ipagdumdum kaniya okay kining nasod nga nahibutangan nato naaman sa tagna nga halayong silangan ang katumanan sa iyang gisaad nga dinhi mulutaw ang ikaduhang pag-anhi kita kay nagtuo man ini atong ipadayon ang atong mga gibuhaton ug atong isalikway katong mga pagtintal sa uban aron lang kita malaglag atong ipalabay sa atong kaugalingon ang sumala sa atong natun-an atong ipadayon kay kaluwasan man ang atong ipangita ang katong mga tintal kanato aron kita daldalon ngadto sa pagkadautan atong isalikway kay kini pagpangandam andito sa lugar sa akong tuyan karon
sa Claveria aduna sab sila pagpangandam. Aduna sab kami pagpangandam dito. Kaya ato aman ako dito nagtuyo. Ako mga igsoon dito nagkatigom usab aron sa pagpangandam niini kay wala ta masayod sa matag karon og kunya kalit lang masino niya matuman ang giingon niya nga sama siya sa usa ka kawatan nga walay nasayod sa iyang pag-abot mausap ang katalagman wala kita nasayod ano sa kini may tab o may hapon kanyang tanang magson nila ko kuto Hapon sab. Ayun.